Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya Gyud. Maayong hapon sa mga kaigsunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao, laki pa mga overseas Filipino workers. Ako ang inyong igsuon ug higalan Bisaya Communication Secretary Andanar. Kumusta mong tanan? December na. Paspas gyud sa panahon mga ka-BG. Kay 21 days na lang Pasko na. Puro Christmas lights na ang makita kada gabi. Halin na sad kayo mga lamian ng mga Pinoy dali kasi sama sa puto bumbong, bingka ug tibukhay, apilan pa ug sikwate. Time sa una ta maglaway. Aning mga lamian na pagkaon, pahinumdum lang mga ka-BG, labi na sa mabugnaw na panahon, kay present na sad ang ubo ug sipon, busa ampingan nato ato mga kaugalingon ka-BG, ug apas na sa pagpabakuna sa pinakaduol na vaccination center sa inyong lugar, aron siguradong merry ang atong Christmas. Puno sa serbisyo publiko, inspirasyon o good vibes ang among ihatod kaninyo karong hapon diri lang sa Bisaya Gyud na inyo pod mapaminaw sa mga RMN networks. DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, DXMB 648 RMN Malaybalay. Ug makita sa RMN social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sa mong kontak sa Bisaya Gyud sa among hotline numbers 0908-850-1364, 0917-848-6469. Gyud News sa tanan, gusto ba ninyo og load para pang-text, pang-tawag ug pang-internet para sa inyong online classes? Maghatag ta og 100 peso worth na load kini para sa pinakauna nga 20 nga lucky winners. 10 lucky winners sa Globe subscribers ug 10 lucky winners pod sa Smart subscribers. I-text lang ang inyong pangalan ug ang inyong address. Dayon i-like ug follow ang atong Bisaya Gyud Facebook page aron sigurado mong makadaog. Unya, at ang iyang mga load winners nato from last week's episode na ihatod kanato ni Pipo Melendez, ang atong Bisaya Gyud Youth Correspondent gikan sa Kasing-Kasing sa probinsya sa Bukidnon ng Malaybalay City. Mga ka-BG, ayaw mo kalimot, like, share, and message na dayon. Magsugod na ta sa mga ratsada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, ang Department of Social Welfare and Development Region 7 ug Philippine Army mipirma og usa ka Memorandum of Agreement sa pagpahigayon sa Youth Development Summit isip kabahin sa rehabilitasyon sa DSWD ug reforma sa mga residente nga gihimo sa Regional Rehabilitation Center for Youth. Sa samang higayon, DSWD 7 ug ACS CPUC of Central Philippine Union Conference of Seventh-day Adventists naghimo og Memorandum of Understanding alang sa pagpatuman sa DSWD program alang sa kinitibukang reforma sa mga residente nga gitugyan sa RRCY. DSWD Secretary Rolando Bautista, Regional Director Rebecca Giamala, Major General Benedict Arevalo ug Pastor James Rubrico nirepresentar sa DSWD 7, Philippine Army ug Seventh-day Adventist. Sa Region 10, sa pakigtambayayon sa mga lokal nga kagamhanan, ang akademya o komunidad sa pagpauswag sa food and nutritional security isip tubag sa COVID-19 pandemic, ang Department of Agriculture, Regional Field Office 10, gipanguluhan ni Regional Executive Director Carlene Collado ug ang Philippine Association of Agriculturists 10, hiniusang gilunsad ang Communal Garden Contest sa 5 ka probinsya sa rehiyon. Ang pagpangita alang sa labing maayong tanaman sa 5 ka mga probinsya nga adunay tagsa-tag sa mga asosasyon makapauswag sa pagkaanaa sa pagkaon sa level sa komunidad. Matag communal garden adunay sukod nga dili moubos sa 500 square meters. Pagahukman base sa pisikal nga kahikayan, klase sa mga gitanom, technology innovations, production ug garden space utilization. Ang awarding alang sa Outstanding Communal Garden mahitabo sa Marso 2022. Sa Region 13, ang nahumang bahin sa Highway Maliksi, Manambia, Soriano ug Bahi Bypass Road sa Tagbina, Surigao del Sur nakabenepisyo na karon sa mga mag-uuma sa kape ug lubi sa munisipalidad sa Tagbina, Surigao del Sur. Ang ruta mas mubo ug traffic-free nga makadaginot sa oras sa pagbiyahe pinagi sa usa ka oras ngadto sa usa ka oras ug tunga nga naghatag og dugang kahigayon sa mas paspas nga pagbalik sa puhunan ug pagdani sa mas dakong merkado alang sa kape ug lubi. Ang Highway Maliksi, Manambia, Soriano ug Bahi Bypass Road naglakip sa pag-upgrade sa 30 kilometros nga
dalan ug pagtukod sa tulo ka taytayan. Kung kini mahumana, ang bypass road gilawang magdala og dugang economic opportunity sa lungsod sa Tagbina nga nagtumong sa paghimaw sa industriya sa kape, isip ilang nagunang economic driver. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Pangako ni Pangulong Duterte ang komportableng buhay para sa mga Pilipino. Kaya tuloy-tuloy ang mga pamana ng pagbabago. Build projects, rehabilitasyon ng MRT3 at iba pang mga bagong trend. These are a testament that we have greatly eased the grueling experience of traveling and commuting. Skyway Stage 3 at mga proyekto magpapaluwag ng EDSA. Central Luzon Link Expressway, Cebu-Cordova Link Expressway at mga bagong expressway at highway. Bagong terminal building ng Clark International Airport at iba pang airport projects. Mayigit 29,000 kilometro na kalsada. Mayigit 400 seaport projects. Mga bagong tulay, rehabilitasyon ng NAIA at wala ng laglag bala. At mayigit 6 na milyong trabaho mula noong 2016. Ito ang Duterte Legacy. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat, Jay! Welcome back mga igala sa Bisaya Gyud. Kini inyong amigo Communication Secretary Martin Andanar. Ni-appeal ba mo sa atong load promo last week? Karong hapon ni hatod ka nato ni Pipo Melendez sa atong Youth Correspondent gikan sa Malaybalay City. Ang mga load winners from last week's episode. Kinsa sila. Pipo. Daghang salamat, Secretary Martin. Bayan mahapon kaninyong alan. Atong mga suking tigpaminaw sa programang Bisaya Gyud. Ako, si Pipo Melendez, usa ka youth representative sa Mampaalong, Bansikyabuk Clan o Melendez Moreno Clan ng siyudad sa Malaybalay. Karong hapuna, akong i-anunsyo ang nidaog sa atong load promo last week. O kabisaya, kahibalo ka ba? Adunay usa sa pinaka-unique nga festival ang Malaybalay, mao kini ang Kaamulan Festival. Diri nimo masaksihan ang 7 ka tribo, mao ang Kidnon, Talaandi, Tigwahanon, Manobo, Umayamnon, Matigsalog ug Higaonon. Ilang gipakita ang mga anindot nga kultura, pinaagi sa pagsayaw ug masaksihan sad nimo ang laing-laing indigenous materials ug mga produkto. Ug diri sa nimo makita ug giunsa nila ang pagpanginabuhi kaniadto. Gamit lamang ang mga lain-laing indigenous materials sama sa litag o trap sa mga mananap, mubuga o kahoy nga gamit ang kahoy, bato nga gihimong galingan, kahoy nga mubuhat ug kalayo nga gamit lang yapon ang indigenous materials. Ug imusang masaksihan ang mga dato sa 7 ka tribo nga nag-amol-amol sa sagrado nga ritual. Magpadayon kita ug ato nang i-anunsyo ang swerteng midaog sa atong weekly load winners ug mao kini sila. Una, si June Darrell Kinyain, Cebu City; si Loisa Moreno, Misamis Oriental; Albert Almario, Butuan City; Mayet Pilapil, Cebu City; Generald Anastasio, Kidnon; Carla Ubiso, Masbate; si Lemuel Rahal, Cagayan de Oro City; Alma Pernia, Leyte; ug si Carlita Arcayan, Tagbilaran City; ug ikanapulo, si Ivan Ibale, Bay Buhol. Ug mao kana kabisaya ang atong napulo kami daog sa load winners, ug naapay laing isab nga napulo kami daog sa load winners. Ayha kita magpadayon mga kabisaya sa katong laing napulo makadaog sa atong load weekly winners. Kahibalo ka ba ni adtong 1850 nga sagrado ug karaang lugar nga ginganlan og kalasungay, patsada nga lugar, bugnaw ug malipayon ang mga tawo, apan ni abot ang mga katsila ug ilang gibulabog ang maayong pamuyo sa mga lumas, ug kay lagi panahon sa pagsakop, ug sa dihang ngay tabo na ang kahadlukan sa tanan, ang sunog ang mga balay, ang tanan lalaki gipamatay,
ug ang tanan babae ug mga bata pambihag. Dito na kay tabo na ang mga lumulupyo sa maong lugar na angkon ang kapildian sa mga lumay. Ug adunay pipila ka tawo na luwas niabot ang adlaw, semana, bulan ug tuig. Hinay-hinay sila og pangita ug lugar na adunay husay ug kalinaw. Ug dito sila kaadto sa Sakog River ug karon ang lokasyon sa San Isidro Bridge, Barangay 7 ning Malaybalay City. Ug dito nila nakita ang maayong lugar nga gipanguluhan ni Dato Mampaalong uban sa iyang 30 ka dato. Milabay ang mga tuig, ilang gisabutan ang konkreto na panagsabot sa ilang gikakus ang Kristyanismo ug milingkod sila uban sa mga dato ug misyonaryong katsila. Ang panagsabot na adunay husay ug kalinaw sa maong lugar. June 15, 1877, human sa ilang panagsabot, didto nila nakabot sa mga lumad ang edukasyon, agrikultura, maayong panglawas, ug husay ug kalinaw. Ug kanang adlaw ang mga misyonaryong katsila gibuhat ang Malaybalay ug pueblo buot pasabot village ug gihanlan pa og Oroqueta del Interior ginsakupan sa probinsya sa Bukidnon. Ngadto sa 1877 antod miabot ang mga Amerikano sa 20 ka tuig ug katong gitudlo sa mga katsilang misyonaryo mao sila Dato Mampaalong o Mariano Melendez, si Doroteo Melendez, Juan Carvajal, Esteban Tilanduca, ug si Alejandro Buntaw, ug si Faustino Abilio na maoy nagdumala sa panahon. Kabisaya, ani apa? Kay balo ka ba na adunay pipila ka tourist attraction ang Malaybalay? Una, Monastery of Transfiguration. Makita kini dito sa Barangay San Jose, Malaybalay City. O gidisenyo ni late Leandro Luxin, the national artist. Ug diri ninyo matagamtaman ang nindot na ambience ug pwede ka maka-spiritual retreat uban sa mga munggo ug anakasad sila'y lain nalamian ng mga produkto sama sa kape ug uban pa. Kaduha, mao ang Bukidnon Provincial Tea Park, sa ka-popular na lahaganan sa mga outdoor enthusiasts. Imong makita ang mga anindot na kabukiran ug mga pine trees na gulo. Malantawan ang second highest peak, mao ang Mount Dulang-Dulang, ug ang fourth highest peak mao ang Mount Batangas. Ikatulo, Big Rock, located at Barangay Ibalabag. Kung ikaw mahilig mag-hiking, jogging, biking, diri nimo matagamtaman ang mga subidahong dalan ug makita nimo ang mga nindot kabukiran. Ikaupat, Mount Capistrano, usa sad kini sa pangsakaon sa mga hikers ug mga climbers. Adunay gamay kakapoy, pero pag abot sa peak, imong matagamtaman ang mga anindot nga view. Makita nimo ang mga luag na kabasakan ug kini mamimutang sa sitio Binalbagan, Barangay Simaya. Ug ikalima, Nasulit Spring Resort. Mamimutang kini dito sa Barangay Bangkod, Malaybalay City. Ug diri nimo ma-experience ang bugnaw nga tubig ug aong sad kini para sa family bonding ug kabarkadahan. Mga kabisaya, kaya nato magpadayon ug atong i-anunsyo ang midaog nga laing na pulo sa atong weekly load. Ug gusto ka ba nga moapil para sad nga makadaog og 100 pesos load? I-dial na ang naa sa inyong TV screens. Ug mga kabisaya, ato nang i-anunsyo ang laing na pulo sa midaog sa atong load weekly ito. Maoke ni sila si Marilo Tulawe, San Francisco, Cebu. Ella Pungkalaran, Borongan, Samar. Marilyn Iwayan Lariosa, Cebu City. Romulo Panganuron, Ubay, Bohori. Bernadette Cortiz, Malaybalay City. Vince Albaracin Suralta, Pinabanga, Bohol. Ug si Julian Nino Alvarez, Medellin, Cebu. Ug si Love Tan
Balingasag, Misamis Oriental, Analisa, Lapina, Surigao Island, ug ang kinalasan, Mary Joy Sakay, Cagayan de Oro. Congratulations sa atong mga kabisaya nga midaog sa atong weekly load promo. Mga kabisaya, ayaw kalimot pag-like and share sa atong Facebook account na Bisaya Gyud. Once again, congratulations sa atong 20 nga midaog sa atong load weekly winners sa Bisaya Gyud. Ug sa makausa pa, ayan mahapon kaninyo alan. Back to you, Sec Martin. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa Gyud News, Pipo, ug sa atong mga load winners. Congratulations kaninyong tanan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Alang sa atong mga malasakit center update karong semana, hatagan kita ni Assistant Secretary Enriquez-Veloso sa highlight sa maong program sukad pagsugod ni ini. Samtang atong malasakit center beneficiary today gikan sa Davao del Sur, kana ug uban pa gikan sa Kabisayan ania si Asec sa dugang detalye. Asec, mayong hapon. Daghang salamat Secretary Martin ug advance Merry Christmas kanimo diha. Sa dili pa matapos kining tuiga, atong balikan ang history ug mga highlights sa Malasakit Center. Ang Malasakit Center program gisugdan niadtong February 2018 ni kanhi Office of the Special Assistant to the President ug karon Senator Bongo ug giabagan ni Secretary Michael Dino sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas. Subay kini sa direktiba ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ang Vicente Soto Memorial Medical Center sa Dakbayan sa Subo mao ang unang hospital nga gibutangan og Malasakit Center. Dihang nahimo na nga Senator si Senator Bongo niadtong 2019, gihimo niya ang balaod nga nag-institutionalize sa Malasakit Center. Niadtong December 3, 2019, gipirmahan ni Presidente Duterte ang Malasakit Center Act o ang Republic Act No. 11463. Ubos sa maong balaod, kinahanglan nga butangan og Malasakit Center ang tanang Department of Health Hospitals ug ang Philippine General Hospital. Sa matag Malasakit Center, naa ang mga government agencies na naghatag og medical financial assistance sa mga Pilipino. Kini gilangkuban sa Department of Health, Department of Social Welfare and Development, PhilHealth ug ang Philippine Charity Sweepstakes Office. Karong hapuna, atong paminawon si Merlinda Lara, kinsa naka-avail sa tabang sa Malasakit Center sa Davao del Sur Provincial Hospital. Ania si Merlinda. Ako si Merlinda Lara, 53 years old. Usa ako nga naka-avail sa Malasakit Center. Niadtong July 19, 2021 na operahan ako og breast cancer. Miduol ako sa Malasakit Center. Kay kulang ang akong pambayad sa ospital. Tungod sa Malasakit Center, wala ako'y nabayran sa akong pangpa-ospital nga niabot sa dako nga kantidad. Ug dako ako og pasalamat sa atong presidente nga si Roa Rodrigo Duterte ug kang Senator Bongo. Sa ilang programa, daghan kayo ang natabangan. Kay usa ako nga natabangan sa ilang programa. Daghang salamat. Mao kadto si Merlinda Lara, usa sa mga gioperahan tungod sa iyang breast cancer na natabangan sa Malasakit Center. That's it for this week. Kini si Assistant Secretary Enriquez-Veloso. Daghang salamat sa atong mga Bisaya Gyud followers ug maayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa imong Malasakit Center update as Veloso gikan sa Office of the President ug sa atong mga kababayan na nabalaka sa ilang hospital bills. Pangita lang ang Malasakit Center Office sa mga pampublikong ospital sa Tibok Nasod aron kamo matabangan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, di lambigit
ba mo sa bayanihan bakunahan ni adtong November 29 ngadto December 1. Congratulations katong tanan tungod nagmalampuson gyud ang gihimong simultaneous bakunahan sa atong kagamhanan. Kung duna pa may laing serye sa bayanihan bakunahan, ato kining tan-awon. Gisugdan ni atong Nobyembre 29 ug natapos sa Disyembre 2, 2021 ang unang hugna sa nationwide Bayanihan Bakunahan National Vaccination Days. Ilalom sa Proclamation No. 1253 sa 8,000 vaccine sites sa 16 kariyon sa tibok nasod. Sa unang adlaw niini, personal na gisaksihan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang gihimong vaccination rollout sa probinsya sa Rizal. The entire nation comes together for a massive effort in our national vaccination program against COVID-19. This is our single biggest push to fast-track vaccination and reach target of 70% population protection nationwide. Samtang, personal usab na gisaksihan ni Presidential Communications Secretary Martin Andanar, kauban si Department of Health Region 10 Director Dr. Jose Lacuna Jr. ang vaccination rollout na gihimo sa San Agustin Church sa Cagayan de Oro City. Public experts agree that immunization is the most effective preventive measure against infectious diseases, among which is COVID-19. Mga kaigsuunan, kating atong gibuhat karon usa ka konkreto nga pagpadayag og hugot pagsugot sa mando sa atong gobyerno against COVID-19. Atong hiniusang kampanya laban sa COVID-19. Together we can do more. Together we can do better. United we shall not fail. Despite being life-threatening, the government and all frontliners continue their efforts and services and sacrifices so that we can address the challenges brought by the pandemic, to which we all should be grateful for. These were and are not for monetary or personal gain, but because they see the need to respond to all those who need help and assistance and mitigate the impact of the pandemic, particularly by our medical experts and frontliners who have paved the way for the COVID-19 vaccines we are currently benefiting from. Sa report sa Department of Health, ang gipahigayong tulo ka adlaw na bayanihan bakunahan, ana sa kapin 7 kamilyong Pilipino ang nabakunahan. Ug aron mas paspas maabot sa kagamhanan ang 54 million na target niini na mabakunahan una pa matapos ang tuig. Gianunsyo sa Malacañang na mapahigayon kini pag-usab ug bayanihan bakunahan vaccination days sa umabot na Disyembre 15, 16 ug 17. By the end of 2021, we expect to fully vaccinate a total of 54 million Filipinos. We also aim to inoculate 80% of the population of minors aged 12 to 17 years and complete the booster shots for those belonging to A1, A2, and A3 sectors. Nagmapasalamaton ang Pangulo sa mga nakikiusa sa iyang panawagan para sa mas luwas o protektadong Pilipinas. I wish to thank our national government agencies and local governments, along with their private partners, for launching of this Bayanihan Bakunahan drive. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa mga kababayan natong nisuporta sa panawagan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte na magbayanihan ngadto sa kaluwasan sa matag usa kontra COVID-19. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! O karon, una namong i-share sa inyo ang atong good news sa tanan na atong tan-awon kung kinsa-kinsa og asa na bata nga lugar na atong nahatagan og Bisaya Gyud Insurance ID. Ato kining tanawon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Padayon sa pag-apod-apod ug Insurance ID ang Bisaya Gyud
sa atong mga ka-BG sa lain-laing bahin sa nasod. Karong semana, gibalikan nato ang Siargao Island. Dini atong Disyembre 1, anaa sa 106 ka mga BG members ang atong nahatagan og insurance ID sa lungsod sa Burgos ug 98 sa lungsod sa Santa Monica. Niadtong Disyembre 2, anaa sa 204 ka mga membro sa lungsod sa San Benito ug 159 sa lungsod sa San Isidro ang atong natululan sa ilang insurance ID card. Ug sa Disyembre 3, 159 ka mga Bisaya Gyud members sa munisipalidad sa Pilar ang atong nahatagan. Wala pa ta natapos sa atong paghatag og Bisaya Gyud BG Insurance ID. Padayon gyapon ang atong paglibot sa probinsya sa Surigao del Norte. Sa atong mga Bisaya Gyud members sa probinsya sa Bukidnon, atangi ang among pag-abot sa inyong mga barangay. Tungod kay kinsa pa man diay ang magtinabangay, kundili kita-kita gyud, mga Bisaya Gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, aduna tay bag-ong atangan matag udto ang Bisaya Gyud BJ Party List manghatag og sorpresa ug ayuda adlaw-adlaw kauban ang atong Bisayang babaerong good boy BG Ian Huerbana ang Bisaya Gyud Pipo Gyud. Andam na ba mo makadawat og mga papremyo mga ka-BG? Atangi ang atong bagong programa nga makalingaw o maghatag serbisyo kanato mga Bisaya Gyud. Sugod Disyembre 6 alas 12 sa udto, maghatag ko og Android tablets, bugas, personal accident insurance o daghan pag-uban. Busa, tutok lang ta diri sa BG Pipo Gyud sa BG Bisaya Gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Exciting prices ang hatod everyday. Sugod karong Lunes sa atangan nato mga ka-BG. Atangan nato ha. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga higala, diri natapos ang inyong programang kanunay andam motabang sa atong mga kaigsunan Bisaya. Daghang salamat sa atong nakauban, si Office of the President Asec Enriquez-Veloso. Sa atong Bisaya Gyud, Youth Correspondent sa Malaybalay City, Pipo Melendez. Magkita na sa sunod Sabado ha, diri lang sa Bisaya Gyud na inyong madunggan sa DZXL 558 Aramen Manila, DYHP 612 Aramen Cebu, DXCC 828 Aramen Cagayan de Oro, DXBC 693 Aramen Butuan, DXRS 918 Aramen Surigao, DXMB 648 Aramen Malaybalay, ug makita sa social media platform sa Armen Facebook ug Bisaya Gyud BG Facebook page. Palihog sad og like, follow, share, and message sa among Bisaya Gyud BG social media accounts. Facebook page Bisaya Gyud PH ug ang Bisaya Gyud Surigao del Norte Instagram Bisaya Gyud. Ug subscribe, share, and comment sa among YouTube channel Ting Bisaya Gyud. Pwede sad mo contact ang Bisaya Gyud sa among hotline numbers 0908-850-1364, 0917-848-6469. Ako ang inyong higala o gigsuong Bisaya, Communication Secretary Andanar. Apil permi magampo o magkita-kita ta og usa mga bahay diri lang sa Bisaya Gyud. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya Gyud!